yung pasan ni Dago naman kayo. Huwag ka kayo ni. Ito sa manok na naglumlum. Pagkaswerte ba kayo wala yung tag-iya? Hoy, Mr. Leg! Busit mo. Saan naman biturada ni mo? Malan ni mo. Uy, kita kang nanguwar ako itlog. Na, hait ba itong panumbahay sa tigiyani? Impas yung ka. Talatala man siguro ka. Di mo ta ako masakpan bago ka niabot diri ha. Ano, sige magkapanghilabot. Ang dami na yung bisyo. May pag-ubanan ko ni mo. Ba na, nasa manay ka? Ganang nago nakita ang dalaga ba? Dalaga niya. Asa man pwede mo nakita? Naman to dito ganina. Pero murag taga-dariar dito ba? Dalaga sa mukha. Gutom ka kayo ko ba? Pakwasog itlog may balag isa. Ay, lagi pang hilabot. Ubani ko ba? Sa may problema. Sa man gusto ni mo ng dalaga dayo. Diskarte ka. Unsa pa man di ay. Nasa kuha pa dyan ka magpauban. Mao ganini duol ko sa imo ano. Kay kabalo ko ikaw makatabang sa kuha. Mao ka bata pero saan di matabang ako sa imo ha? Ingon ani. Nakitaan mo guna ko siya ganina. Ayaw ko biyay ba? Ay, nagsundi ba? Ano mo kong biyaan? Di ka kasabot. Bulag na lagi ta. Emotional damage. Bulagan siya sa yang uyab. Sakto. Puti kamay ning tawhana. Sa tuwa pa mo, comfort ka. Sige, flirt. Comfort dala flirt ba? Mao naman siguro na. Pero kay gutom man kay ko tagaay ko pagkaon tabangan ti ka dira ah. Oh, tagaan ti ka pero unya na ko ihata og mauki na. Asa mo ka hapdos nang kay kumtiyan Tara ba? na. Asa man di siya? Murag nato dito ah. Tara. Muka. Kani pap sa kani ato ang sabot pap. Basta kay mahuman ni nga misyon. Pakanon ko nimo ha. Ay, wala ka na basta mahuman lang ni ako'y bahala. Bantay lang jud ka. Tara. Asa? Tara siya Mr. Lemo. Kagi. Muna nga babae. Muna nga babae mong gusto? Oh, mao na. Putik kang may di buga basta-basta ba no mamili jud ka gwapa ra kayo na para sa imo. Unsa di ka pangit nang ganit no dapat mangita buta gwapa di kay pangit ko di pare sa tuwa. Ay kabala ka ako'y bahala diskarte ana basta sa akong kilid ra ka. Matik. Tarong nga ha. Sige di. Tara. Tara daliin na diri kay gutom na hapdos kay kuntiyan ba. Tempa. Unsa man? Pagkuwag bulak. Pagkuwag bulak na yun. Oh, kadali lang. Diri-dira kuwag bulak. Tara na. Let's go ka nga. Ano ka naman mong gidala? Iyon ka bulak. Tay balik na ka ng simplira ka niyo. Ngayon ni ro. Una ni. Oh, bukan ingon pud. Tara. Hi ma'am. Uy, hello. Mura lagi nagluyak ka. Alangan kinsa man di magluyag bulagan kasi ang uyab no. Hello. So ito lagi ka? Alangan nakitaan mo to. Istorya dira. Ay, anyway ma'am kaning nadi ko ipaila-ila si mo. Wala pa ko sa mood mag-entertain. Pwede biyaan sa ko ninyo? Bian daw. Ikaw na tayo. Unsa ni tawo ka oy. Mapugay pagabot na to dali. Unsa mapugsa? Kaning nahibalaan man gud nako dambang naluya-luya ka kay tungod bulagan kasi mong uyab. Mao gani wa ko sa mood makig-entertain no. Pahawa mo dire. Na ma'am, kani ako yung palaila sa imo buotan kay ni lahi ra kay ni sa imong uyab. Pak! Lahi ra kayo ni sa imong uyab ni. Isa din na mong ipaila-ila. Wala ilain, kundi ang akong barkada. Papi iyang name. Papi? Teka lang madam, bago na ako ipalakas niya akong barkada si Mua. Unsa gyud ay gusto nimo sa lalaki? Ang gusto na ko sa lalaki, medyo bad boy. Tama bitaw Mr. Lim tika tong age niya. Dagkan itong tato. Daghan Tikan yung ba? tato. Tikan. Uy, mauba pa. Di ba bad boy man ka pap? Bad boy oy. Naga na itong naging adlaw no nga. Naitigulang ba hinay mo tabok. Akong gikulata. Gikulatan ni mong tigula. Oh, sabi ka bad boy. Bad boy, pero medyo buutan. Pero ako ra gyud siyang gipa-hospital kay Looy man. Imo ra pa hospital? Oh, siyempre kay butan man ta. Bad boy ka mo. Pwede din na. Pwede kayo, siya rin makahimo anak niya. Tipa-tipa, unsa pa may mong gusto sa lalaki, ma'am? Kanang patikan. Patikan? Bad boy nga buutan, tapos patikan. Kulang pa na. Kulang pa ni. Mubalik kami, ma'am. Mubalik kami. Balik ra ta. Tara, papatik ta. Mr. Lim, okay na ni? No? Puti ka, may bad boy na kay katanawon, patikan na kay katanawon, pero
Di pa na okay na kulang. Unsa may kulang ani? Jakiti. Itan? Para aktor kay tanawon. Sure ka ni Slim? Boy, ganino yung gusto ganino. Unsa day mga pormahan sa bad boy. Patikan tapos jakitan. O sige na. Tistingin daw, suta daw, tisting. Sige daw. Sige daw, suta. Ano sabi? Fights niya. Ipakita ang tato nga, ipakita ang tato. I-open lang ni. Oh, anak lang, anak. Oh, ni. Bad boy nang tanaw na ni. Yawards! Naana na ba? Puti ba't buya? Tanawo na yan. Saman, balik na ta. Tara, sa pa may dugay na to. Tara. Hala, bumalik dyan ang mga buang, oh. Oh, tanawa. Grabe, bad boy na kayo mong pormahan ba? Sure ka, bad boy nang tanawon? Bad boy na kayo, uy. Makapasa nakakuha ning pormaha? Astang, pasara pilam na ka-person ng passing rate. 75. 76 ka. Masal ka. Masal kayo, tara. Tara ka na, paabot siya, tara. Kadali na diri, madam. Sama sa mong giingon ka ganina nga, mobalik me. Di man may pareha sa imong ex nga di nakabalikan. Tanawa kung kauban. Bad boy lock nga patikan. Uy. Flex ang tato. Uy. Mo ni mong gusto, di ba? Mura manig mga tala ng mga tawhana. Subukan ninyo, oy. Dili magyapon ko kagusto sa iya, ha? Man, Kanang patikan nga, child-friendly man ako, ah. Gusto di kag child friendly. Tanawan niya akong tato. Dragon Ball ni. Ganahan ng mga bata ni. oh, grabe, mindset. Child friendly nga tato, Dragon Ball nga. Basta, dili gyapon na makapasar sa kuha. Grabe, unsa naman jud ay kulang. Gusto ko, patikan nga gwapo. Gusto niya patikan nga gwapo. Ya, unsa may problema anak? Puti kamay di makaya. Ha? Mangulit ta. So mauto guys, no? Gibuhat na mo ang tanan pero ang babae mamili mo yung gwapo. Barkada na ako. Basta naong to siyang tao. So anyway, nasa ko introduce inyo nga gaming app mo ni ang PHL Boss. I-click niyo ng link sa comment section tapos maabot mo sa PHL Boss. Pag-register mo, butangin lang yung Gmail account, then password, then automatic makasulod na ka. Nanay klase-klaseng dula dra pero tistingin lang ning Mindscape. Likayan raman nimo mga bomba dra dapat coins mo mapilian dira. Kung madaw ka gusto ka mag-cash out, i-click mo lang withdraw. I-bind na nimo na imong GCash. Ibutay mo na imong GCash account, GCash number, then OTP, then automatic maka-withdraw na ka. Kung nauta na coins pero gusto pa magdula, i-click na po ng folder, nagtapad na withdraw o recharge. Pilian ng recharge. Mamili ra ka bisag pila ang gusto nimo i-recharge dira basta kay GCash yung apoy gamitan yon sa mga nagets ninyo. Kung nagets gali ninyo, sa pamandi ay pagdula na mo.